minor de edad nga nanaka og balay aron mangawat nadakpan sa mga tanod sa barangay Punta Prinsesa ning Dakbayan sa Sugbo. Apan kumpisal sa bata nga iya kining nahimo aron masuportahan ang iyang bisyo sa paggamit og shabu. Aniya ang report. Siya si Dudong, dili tinuod niya ngalan, 14 anyos, niwang og nagkalago lang nga gitugyan sa mga barangay official sa Station 10. Nasakpan siyang misaka og balay aron manguha og butang. Notado na siya niining maong binuhatan kay makalusot raman sanglit dili man mapasakaan og kaso kay usa pa man ka minor de edad. Kining bata sir, una sir atong last month dunay nahitabo sir nga nangawat og cellphone gisuod ang mga balay, mga kwarto gipangsud og gipangawatan og cellphone, so tulo ka cellphone ang nawa. Giyang ko ni Dudong ang salaod. Okay, nganong nangawat man ka? Para lang mo kasayop. Siyo suyop o? Ha? Masa inyong suyopon? Sabo. Okay, shabu. So 14 anyos nagshabu na ka. Taga ikog rason nganong nisulod man ka sa bisyo? Unsay nagtugmod nimo? Tungod kuya. 6 anyos pa siya nagkakat-on paggamit og solvent. 10 anyos nagshabu tungod sa mga barkada. Dapatan usab kuno siya sa iyang amahan busa bisan asa na lang siya naglatagaw. Matod sa bata, 1,000 pesos ang magamit niya sa bisyo kada adlaw ug masuportahan kini pinaagi sa pagpangawat. Naghilak ang bata nga mitubag sa ako mga pangutana sanglit ni surrender na kuno kaniya ang iyang mga ginikanan. Kung tagaan pa kag chance ba kahigayunan nga bagbag-o magbago ka? Ha? Magbago. Mag-eskwela ka? Unsa untay pangandoy nimo sa una nga mahuman? Magpulis. Naagitay ka ng tawag ani sir baka ng shelter nga tarong nga sila kanabita magabayan ni mga bata kay sayang kay bata pa. I think napabili sila pag-asa. Yes, nay ugma kay bata pa gyud. Tungod kay minor de edad, si Dudong dili siya mapasakaan og kaso. Atong gaman og reports karon i-forward nato sa DSWS para ibutang sa shelter. Matod sa usa ka pari nga dako og responsibilidad ang mga ginikanan ug ang katilingban sa pag-agak sa mga bata ngadto sa katarong. Usa sa mga kinabuhi sa Santos nga atong mapanaminan si Santa Monica, no, grabe man to kabadlungon kani adto gyud si San Agustin apan iyang pagampo, ang iyang paghilak, iyang mga luha maoy naka-transform, no. So, kung ikaw usa ka ginikanan, di ka mo surrender alang sa imong anak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.